Usa ka matang sa starfish nga giisip nga dangan o peste sa mga corals ang gipamatay pinaagi sa suka sa lubi sa usa ka lalaki didto sa lungsod sa Badian. Atong sayra ng istorya niini sa report ni Alan Domingo. Kini ang crown thorn starfish o gitawag nga salanay sa mga tawo sa Badian. Tunokon og delikado sa mga tawo nga matunok niini tungod sa kala niini. Gawas nini naghatag usab kini og peligro sa mga corals nga pangitlugan sa mga isda ilabi na kung mudaghan kini ang mga salanay. Busa usa sa mga mulupyo sa Badian ang nangarisgar nga sumpuon ang mga kots o salanay pinaagi sa suka sa lubi nga iyang itusok nini. Ang pangpatay di ay suka. Mono to nga nakita man ako diri sa among lugar nga daghang nga bag-ong tubo lang nga corals na nga matay. Mga ni volunteer gyud ko pagbuhat ani kay may na lamang pud sa kagmaon sa maabot ba. Si Bonifacio Homio ang lone salanay hunter sa lungsod sa Badian. Gamit ang iyang dako nga syringe nga gisudlan og suka sa lubi. Nisaom siya sa dagat aron pag-inject nining mga kots. Matod ni Bonifacio nga nangadanyo sa mga coral sa dagat nila human gipangkaon sa mga kots. Ang mga corals minungdanon sa pagpasanay sa mga isda. Sa panahon nga manginjik ko, i-timing na ko nga dili kusog ang balo, dili kusog ang current sa tubig. O niya, sa di pa ko ma-inject, magunit ko bato para makontrol na ko ang distansya. Matod ni Bonifacio nga na-inspire siya sa usa ka salanay hunter dito sa Bohol nga iya sab nga gihimo karon sa Badian. Gihangop usab sa mamulupyo ang gihimo ni Bonifacio aron mapanalipdan ang mga corals gikan sa mga kots o salanay. Nakatabang gid ang pagpatay sa mga salanay, sir, kay ang salanay mo may mupatay sa mga corals nga mo balay sa mga isda. So kung wala na sila, mutubo na po balik ang mga corals o ang mga isda, mamuyo na po dire. Nakatabang kay kanang limpyo manggod ang dagat. Makatabang man sa biodiversity, apan ang problema, paspas ang pagdaghan sa kots. Din ang usa ka babae nga kots mupagawas og kapin sa milyon nga similya. Gamay na lang usab ang natural predator sa kots, ang giant triton snail. Pag may outbreak, mas madami yung kinakain nila ng mga corals kaysa nilalaki ng mga corals natin. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.